Formal nang gipaigian ang duha ka mga side roads o kalsada tapan sa gitukod karon nga underpass project sa barangay Mambaling, Cebu City. Ilauma makapagaan kini sa dagan sa trapiko sa bagatang bahin sa syudad. Apan kaganina ang kabaguhan misangpot sa kalibog sa mga motorista o mga pasahero. Si Nico Serino sa report. Sugod kagahapon, gibuksan na sa DPWH ang duha ka kalsada tupad sa underpass project sa barangay Mambaling. Abli na ang lane paingon sa syudad ug ang pa-southbound. Apan sayo kaganihang buntag, mitumaw ang kalibog sa pipila ka mga motorista ug mga pasahero sa kabaguhan. Kung asa moagi ang mga jeepneys ug asa mag-atang ang mga pasahero. Ang ubang sakyanan wala pa kasubay sa rota sama sa no left turn sign gikan sa N. Bacalso paingon sa F. Llamas. Hinuon, gilauman sa sitom, pinaagi niini mas mugaan-gaan na ang dagan sa trapiko sa South District. Maibaw tanong arang-arang gyud siya dako gyud siya kausaban agato lang ganinang buntag kay mo lagi na nga before ani mangod nga project expected gina na baga kayo mo bitan na gihimo ano kaning mga diversion. So karon nakita na to ang solusyon. Ang mga PUJs gipasulod sa parte sa usa ka mall sa iskina F. Llamas aron adto mo drop ug mo pick up og mga pasahero. Ang mga trucks ug minibus sa SRP gihapon musubay. Sa pagpakisayod namo sa mga driver, matod nila miarang-arang ang dagan sa trapiko. Okay na sir? Unsa pa sabot wala okay. Bro, dili na kayo grabe ba? Di na kayo kumpara to miagi. Oh, kumpara to mga pila ka minuto sir, agi ni dagan nimo kalusot ka nga ri. 5 ra nga. 5 ra. Arang na gamay. Arang-arang na anong arang-arang man sa arang na. Agi naman tanan. Kumpara atong miagi semana. Dumay semana nga grabe gyud kahot. Sugod ugma, may kabaguhan sab nga ipatuman ang sitom. Matag alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag, bugtong paagion sa duha ka side roads ang mga sakyanan nga gikan sa south paingon sa syudad. Tungod kini sa volume sa mga sakyanan nga nag-apas sa trabaho ug eskwela sa Cebu City proper. Apan human sa duha ka oras, ibalik rasab ang two-way nga dagan sa magsig kakilid sa underpass. So ang sa south is nga rin sila agi sa Bayabas. Side road. Yes, sa Bayabas, Gansiyang ug sa Punta. Okay. Katuyuan na sir para okay, makita na to matag buntag nga volume kay ang traffic dira. So ato gikuan tanan no padung ato sa syudad. Sa pagkakaroon, ana-ana sa Phase 5 ang gitrabaho nga underpass project sa DPWH. Sunod tuig, gilaumang makompleto ang proyekto. Nico Sereno, Balitang Bisdak.